Taste the feeling. Bagong Coca Share 1.25 litro na. Muabot hangtod 5 ka baso. 43 pesos ra SRP. Asa mas practical? Joy dishwashing liquid o ordinaryong paste? Sa paste? Daghang pahid, daghang kuskus pahid, kuskus pahid, kuskus sa oras kahago si kaayo. Ang Joy dishwashing liquid, sulit kaayo. Tungod kay... Usa ka purong tulok sa Joy, kabula, kabula, kabula sa Joy, kabula, kabula, kabula sa Joy. Joy, suli kaayo. Usa ka purong tulok sa Joy, kabula, kabula, kabula sa Joy, kabula, kabula, kabula sa Joy. Joy, suli kaayo. Purong patak, bisang katutak. For hygienic dishwashing, mag-Joy. Also available, Joy Antibac. 1, 2, 3. Sinong mananalo? 4, 5, 6. I-fix na nga natin. Vicks Vaporub nagbibigay ginhawa mula sa 6 na simptomas ng sipon. 7, 8 siyam. Mabuti ng pakiramdam. Vicks Vaporub, ginhawa sa 6 na sintomas ng ubo at sipon. Buong araw sa opisina, pag-uwi, haharapin pa ang labada. Kahit naka-washing machine na ako, kailangan ko pa rin magkuskus. Kasi feeling ko, di sapat ang detergent magtanggal ng dumit mancha. Kaya, misis, all you need is Pride. Pride Power Wash, specially made for washing machines. Kaya tama ang bula, may stain-away formula na effective magtanggal ng dumit mancha. Bawas kuskus sa laba. Basta washing machine, all you need is Pride. Pride Power Wash Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, dili lang puti, kisla puti. Pagilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting sinina mahimong Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue, pwedeng dili na ko magtina, anyel o bleach. Kay ang Pride Bar Blue, dunay power whitener nga sagumsum sa matag hibla, mao nga sinina, kisla puti ug humok pa sa kamot. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Dili lang puti, kisla puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. 24 hours of germ protection. Shield Bat Soap, Shield Bat Soap. 24 hours of germ protection. Shield Bat Soap, Shield Bat Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bat Soap, Shield Bat Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Buong araw sa opisina, pag-uwi, haharapin pa ang labada. Kahit naka-washing machine na ako, kailangan ko pa rin magkuskus. Kasi feeling ko, di sapat ang detergent magtanggal ng dumit mancha. Kaya, misis, all you need is Pride. Pride Power Wash, specially made for washing machines. Kaya tama ang bula, may stain-away formula na effective magtanggal ng dumit mancha. Bawas kuskus sa laba. Basta washing machine, all you need is Pride. Pride Power Wash Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pagmura, pakalawlaw agad. Pakagastos dagdag. Pero, Sa Pampers Pants mas sulit, less lawlaw kaya less palit. Sa Pampers Pants mas sulit, less lawlaw kaya less palit. Free wet versus cheaper diapers, large size, SRP per pad. Bali na sa Pampers Pants. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Mga tinahod nga tigpaminaw, kung ano nga
ang Kristyanismo sa atong panahon karon nagkabahin-bahin tungod kay wala masunod ang pamaagi nga gihimo sa atong Ginoong Hesukristo unsaon sa paghiusa. Dili po ta makaingon nga gituyo ni Gyud, no? Gituyo gyud ang maong wala pagsunod sa pamaagi sa Ginoo. Di po ta kaingon ana kay kinsagoy gusto anang panagbahin-bahin. Pero tungod kay adunay yawa nga maoy utok ni ining tanan, mao'y responsable sa kanang gitawag natog deception o limbong, mao nga pwede niya himuon nga bisan ang tao. Bisan ang tao wa siya kahibalo nga deception da ito o limbong da itong kanang naa sa iyang gituhuan, kanang gitawag natog nahimong honest mistake lang siya, wa siyang kahibalo nga nasayop da siya, mao na nga mahitabo gyud ang dili man nagsama diha sa pagtuo. But na akong ipasabot nga unta nga atong masayran, atong mahibaw-an ang unsa man gyud ang lunsay nga pagtuo nga makahibaluta unsay deception, unsay limbong, haron nga mabalik gyud ang atong huna-huna diha sa usa ka pagtuo og sa ingon mahiusa na ta diha, no? Mahiusa na ta diha sa usa ka pagtuo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Niya nasabno ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyong ngalagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Makauban sa gihapon nato dinhi sa istasyon ng atong mga kasamang radyoman sa technical side, si kasamang radyoman Danny Luod, ug usab si kasamang radyoman Tax Ilumba. Sa gawas mao gihapon si kasamang radyoman Rinaldo Cuenca ug si kasamang radyoman Yon Ilumbaring. Pasiunang patimbaya sa gihapon sa atong amahan dinhi sa istasyon ng atong station manager, si kasamang radyoman Edgar Dagumo uban na sa iyang mga kaubang mga radyoman. Okay, maayong adlaw sa Ginoo, sa gihapon kanatong tanan, bisan pa taliwala ni ining atong dugay-dugay na ning giatubang natong pandemya. Okay, na naman unta to, nabalik naman unta tong mga misa na to, schedule sa katedral, pero giundang na po. Sa Boulevard, nabalik naman unta po tong ato mga igsuon nga nanginabuhi diha, giundang sa pod. Hinoon na ay hinungdan, na ay maayo o makaturunganon pod nga rason. So kita tanan mo sinati man yun ani, at ubangon nilang yun nato, o bisan pa niya na ang importante nga dili mawala ang atong pagtuo sa Dios. O, dili put og naatay kahigayunan o pwede ra mahimo nato kinahanglan atong tagaan yung importansya ng atong pagtuo. O, kining pagtuki pod sa atong pagtuo usapon ni. So himuon na lang nato ni online o press ani sa radio ako naa dinhi ga lead ginuwala og usa ka pagtuon sa atong pagtuo. Nakaroon padayon ta.
Hinuon no mga tinahod nga tigpaminaw, kung honest mistake lang yun ta sa atong nahimong sayop, dili man yun ta mahimong guilty ana. So, ang yawa, although siguro milampo siya sa pagbahin-bahin nato, kay nabahin-bahin man yun ta, pero dili gid siya o wala gid siya molampo sa kinatibuk-an. Nganong moingon ko nga wala siya molampo sa kinatibuk-an? Kay ang tao nga iyang nalimbungan nga nahimo lang honest mistake, wala kahibalo ang tao nga nalimbungan dai siya. Oh, dili man na maiyaa. Dili man na maangkon sa yawa nga, oy, nakabaton kag pagtuo nga wala diha ang tibuo ka matuuran, nabulag ka sa tinuod nga simbahan sa Dios, kay nakabaton kag pagtuo nga lahi. Pero tungod kay wa man ka kahibalo, no? Nga nasayop day ka. Oh. So, mao na nga dili gihapon ka maangkon niya, no, sa yawa. Oh. Nilampos lang ang yawa siguro nga nabahin-bahin. Pero sa konsensya sa tao nga iyang nalimbungan, dili niya maangkon. Kay sa ato gong pagtuo nga Katoliko, sa moral yun na nga pag-analisar, ang tao nga maangkon lang nga iya gyud sa yawa, kadtong nakahibalo gyud nga ang yawa na mao'y ga-control niya. Kadtubang nakahibalo nga sayop ang iyang gibarugan niya mo padayon gyud siya. Kana denying the truth naman na, denying what is right. Okay, balukang na sayop ka niya padayon gyapon ka, kana mo'y maangkon nga iya gyud sa yawa. So, kung atong ayuhon jud og balanse ba ang nahitabo nato ron nga panagbahin-bahin, ang yawa wa gyud dag-anan. Wa gyud dag-anan. Kay kanang nabahin-bahin ka ng mga tao nga nabulag yun sa tinuod nga pundok o simbahan gitukod ni Kristo, dili man na hingpit gyud maangkon sa yawa tungod sa elemento nga wa man sila kahibalo. Kay kung nakahibalo pa lang pud unta sila sa tibuok ka matuuran, naliwanagan sila, nahayagan sila, do you think nga magpadayon pud sila ni atong kasipanan? Dili. Kay ako bitaw, niadto hapit man yung kumubulag sa Katoliko. Sa dihang wala pa ko kahibalo sa mga katinawan og tubag o sa kahayag sa pagtuong Katoliko, no? Hapit ko mubulag, pero kay naamay nahimong kasangkapan pod sa Ginoo nga mahayagan ta, ma-enlighten ta, mao na nga wa ta mo dayon og bulag sa simbahang Katoliko. Mao na. So, bot ipasabot nga kung kita mga Katoliko maghatag lang gyud tag panahon, haguan lang gyud ni nato kining pagtuon og pagpasabot sa atong pagtuo. So dako kayo tsansa o puruhan nga daghan pa gyud ang mahibalik sa tibuok o lunsay gyud nga pagtuo. Nya karon unsa man to atong giingon ninyo nga wala masunod ng pamaagi sa Ginoo, unsaon paghiusa. So, focus gyapon ta, no? Kaning teaching pagtulunan mahitungod sa panaghiusa o giunsan as Ginoo. Kay kung gitabunan na sa yawa, kanang kahibalo mahitungod ana, na kining atong tulumanon maningkamot nga ang maong tabon makuha. Aron makita gyud nato, mahibaw-an gyud nato og unsaon gyud na nga aron mahiusa ta mga Kristohanon. Okay. Now, focus ta sa kadtong pagbungat gyud og pulong ni Kristo ngadto ni Pedro sa dihang nag-ingon siya nga magtukod siya gingharian o simbahan o iglesia nga dili malumpag kanang Mateo 16:18 sa dihang niingon ang atong Ginoong si Kristo ngadto ni Pedro. Pedro, sa ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong iglesia. Tukuron ko ang akong iglesia o simbahan, kay ang laing termino ana labi na sa kumon nga hubad, simbahan. Kay kanang pinulungan nga iglesia hinulaman ra man nato sa mga katsila
o iglesia. Ang ato yung kaugalingong termino ana, simbahan. Mao na nga sa bag-o nga common nga hubad, simbahan na. Nya, siguro ang uban pod maguna-una basta simbahan, but pasabot nila building, dili na mao ha. Ang lintungan na gyud but pasabot anang iglesia, called out ones o katawhana nga gitawag sa Dios, tinawag ni Kristo. Iglesia o katawhan. Oh. Kanang simbahan nga nagpasabot og building, awahin lang na, no? Awahin na lang na nga paghatag na tog kahulugan ni nana, no? Oh, kay ang iglesia na amang good po'y building, diin dito magtigom, mao na nga nahimo na po na natong termino, kanang pulong simbahan o iglesia, nahimo na po nato ng termino sa pagtawag og kanang building. Pero ang lintungan na gyud nga source o kahulugan anang simbahan kun iglesia, katawhan. O ecclesia, no? Sa Greek. So mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Pag-ingon niya ni Pedro nga sa ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong iglesia, nga bisan ang ganghaan sa impierno dili makabuntog ni ini. Sa bersikulo 19, kung dili lang gyud ta mulayo ana, mahimo na magyud nato ng giya nga dili gyud ta masaag kung tagaan nato nag-importansya. Kanang pag-ingon sa Ginoo diha nga, ihatag ko kanimo ang mga yawi, Pedro, sa gingharian sa langit, ang imong idili dinhi sa yuta, idili nako sa langit, ang imong itugot nako sa langit. Kanang mga pulunga sa Ginoo mga igsuon, kung dili lang matabunan sa yawa ang lintunganay nga gipasabot sa Ginoo ana, matagaan na gyud tagiya nga haron dili kita masaag kitang mga Kristohanon. Ngano man, unsa man gyud ay lintunganay nga gipasabot sa Ginoo ana, kanang pag-ingon niya ni Pedro nga, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili dinhi sa yuta, idili nako sa langit, ang imong itugot nako sa langit. By the way, sa English, ang gigikanan yun ana nga pulong, binding and loosing. Pagluag o paggapos. Simbolo na siya sa gahom o otoridad. Actually, authority na o gahom na sa Dios. Di ba? Kay kanang magdili o magtugot, iya man na sa Dios. Paras anang magbalaod siya. Sa iyang balaod, na diha gibutang og unsay ipabuhat, unsay iyang idili. Mao na. So kanang mga pulong nga giluwatan niya ni Pedro sa iyang pagpronounce nga magtukod siya iglesia o simbahan, kanang pag-ingon niya ni Pedro nga, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili dinhi sa yuta, idili sa langit, ang imong itugot, kana nagpasabot na nga authority na sa Dios, gahom na ni Kristo o authority na niya nga iyang gi-extend, iyang gihatag pod, iyang gipiyal pod ni Pedro. So dili mawala gyud sa hunahuna nato nga sa tanang mga apostoles kay niadtong higayon na pagpamulong ni Kristo naa dito ang ubang mga apostoles. Di ba niha? Na ang ubang mga apostoles, pero nganong si Pedro raman iyang giingnan na. Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili sa langit, ang imong itugot. Kung ato ng sabton mga igsuon, gipasabot sa Ginoo dinha nga siya, si Pedro, mahimong representative sa Ginoo o vicar of Jesus Christ. Ngano man, kay kanang gahuma iya man ni Kristo, kanang pagdili og pagtugot, kanang pagpatuman og balaod og pagluag og balaod para sa atong sa daang kasabutan,
kung makalapas ka sa adlong igpapahulay, na, silutan man din kag death penalty na yon, di ba? Patay na yon, diretso. Batuon ka hangtod mamatay. Pero pag abot ni Kristo, nga magsugod na siya sa New Covenant Kingdom, nga doon na pangbag-uhon, na iyan na ng giluagan. Iyan na ng giluagan, nga naman, kay di naman siya musugot nga, patyon dayon ng makalapas sa adlong igpapahulay, tagaan mag-chance. Parehas po atong babae nga makasasala nga sa balaod sa mga Hudiyo, death sentence gyapon. Batuon na untahan tud mamatay. Pero daw, it seems si Kristo hingbabag. Hingbabag. Pero clever ka itong pagbabag. Kay wa man, sa iyang mga pulong, wa siya musupak sa death penalty. Sa iyang pulong, kaya ningan man siya nga, kinsa tong walay sala diha ninyo. Wagi nahimong sala. Mo'y mo nagbato aron mamatay ng babayhana kay naamang ka na sa atong balaod. Oh, nga ang mananapaw patyon, batuon hangtod mamatay. Oh, sa ato pa sa mga pulong nga gigamit ni Kristo sa iyang argumento, sa iyang pagsupak sa death penalty, pero ang mga pulong nga iyang gigamit, it seems literally wa siya musupak. Kay niingon man siya, kinsa tong walay sala diha ninyo mo'y muunag bato aron mamatay. Ako lang gi-paraphrase ha, parang sabtan diretso ba. Kinsa tong walay sala diha ninyo mo'y muuna og bato aron mamatay ng babayhana kay mo maghana atong balaod. Oh, pero nga nang wa may mibato. Kay nakasabot sila nga ang Ginoo nagtulisok nila. Oh, nga naman tuod no, dili man kay kanang babayhana ra may makasasala, apil man punta. Naulaw sila. Nangaulaw sila. Kay ilang nabalanse nga, oy, kung patyon po tag-apil. Kay makasasala ang puta. Yari mo gusto na mamatay na yun. So, taga-ag chance tong babae. So, very clever kayong argumentos Ginoo. Di ba? Oh, kung buto na hunaon, base sa mga pulong sa Ginoo, si Kristo mo'y angay mo bato o mo patay atong babayhana kay siya ramay way sala dito, di ba? Di ba mga igsoon? Iniadtong higayuna si Kristo ray walay sala dito sa ato pa kung ibasi nato sa mga pulong sa Ginoo nga kinsa tong walay sala mo'y mo bato aron mamatay ng babayhana, si Kristo mo'y angayan dito mo patay. Mo bato atong babayhana. Pero sa may giingon sa Ginoo dito, babae, saan naman sila ron? Wala man yun, wala man. Nag-walk out man. Okay, wag yun ni bato ni mo, wag yun mipatay ni mo. Ako dili pod. Di po ko. Timani ha, base sa mga pulong sa Ginoo, siya mo'y angay dito patay, mo bato kay siya ra may waysa dito, pero wag na niya himua. Bot ipasabot, iyang giluagan ang balaod sa mga Hudiyo nga death penalty. So mo mga igsoon, ay mo katingala nga ang simbahan, murag makalibog ba no? Na ay history nga it seems nagtugot siya death penalty. Pero naapoy history parehas karon nga hugot kayo ang simbahan nga nagsupak og death penalty. No? Mga igsoon, kining simbahan Katoliko tukod mo na sa Ginoo gud. Muna nga lawom kay ni sa tanan. Sa kalawom aning simbahan na mo nang daghang nangasaag. Lisod kay itong karon. Di ba? Oh, ako gani, dugay-dugay na mangigog depensa aning simbahan na, pero napag yung mga question nga lisod kay itong bagon. Labi na akong anak mangutana. Grabe kay mangutana akong anak. Mahitungod anang sinugdanan, kanang diha gyud katong mahitungod anang katong original sin ana katong sa case nilang Adan ug Eva. Matay amot lang nga sa tanang mga kaning pangutana, mga objection nga akong nahinagbo gikan sa mga dili Katoliko, murag dili ko maglisod sa pagpangita og tubag. Pero akong kaugalingong anak na gali mangutana, maglisod og tubag. Ambot ngano kana. So kana lang siguro nagpaila lang pod ang Ginoo nga ayo gyud pang paghambog nga nahibalo na gyud ka. Naapagaywa nimo masayri na usahay ang Ginoo gamito nang imo ra pong kaugalingong
sakop sa imong pamilya. Nga murag ma-question mark po ka kung pangutan-on kag pangutan nga murag wa po nimo maagi di ba? So buot lang ipasabot nga kitang mga Kristohanon dili lang gyud ta mo sana ba mo gubiyan. Nga labi daghan na tang nabasa, daghan na tang nakatunan, murag manghambog na ta mo taas na atong garbo na di na ta kahibalo mo paubos. Mao na nga nga murag a sort of wake up call o nagpasidaan lang ang Ginoo nato nga dili ta mo abot diha. Now, balik ta no, napatay 5 minutos. Okay. Now, atong timan-an to ha. Maglitok gyud sa Ginoo ngadto ni Pedro nga magtukod siya og simbahan o iglesia. Dayon sa tanang mga apostoles nga tua didto, ang pangutana nganong si Pedro ray iyang giingnan anang Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili diri sa yuta, idili nako sa langit. Ang imong itugot. Mga igsoon kong maminaw mo sa exegesis nga Katoliko o pagsabot nga Katoliko. Tin-aw kay na nga gapasabot ang Ginoo diha nga si Pedro mo'y gihimong sa ato pa na nga pinulungan vice o vicar of Jesus Christ. Kaya kanang gahom gud sa pagdili og pagtugot, iya man na sa Dios, iya man na ni Kristo. Pero nganong sa tanang mga apostoles, ngadto na niya gipiyal ni Pedro. Di ba? Mga igsoon, ayaw gyud wad-a sa atong hunahuna nga si Kristo mao man gyud ang pangulo o hari diya sa iglesia, sa simbahan. Pero timan-an nato kanang hari sa history sa mga gingharian, labi nagmubalik ta atong gingharian ni David sa daang kasabutan. Kanang hari manggod naa na siya right hand. Kanang vicar ang laing term ana. Sa ato nang kuan sa termino sa atong syudad, kanang mayor nato mo manay leader nato. Kanang atong mayor naa na siya vice mayor. Unya nganong naa may vice mayor? Naay vice mayor haron nga mao na mo represent sa mayor kung ang mayor wala diha. Mauna, timana na to nga si Kristo maogyoy mayor, maogyoy gobernador, maogyoy hari sa iglesia, siya mo'y pangulo. Pero nagpili na siya daan og vice nga mo represent niya og wala siya diha ang iyang personal presence. Kanang Mateo 16:19, gaklaro na nga sa tanang mga apostoles, si Pedro mo'y gihimong vice mayor o vice governor o Prime Minister of Jesus Christ. So sa tanang mga pundok ron, kinsa may nagtudloan na nga si Pedro maoy vice o Prime Minister sa hari nga mao si Kristo. Katoliko raman kay ang Orthodox gani nga naapod sila succession. Pero nibulag man sila sa authority ni St. Peter. Kay wala man sila mutuoan ng primacy of St. Peter. Na sila term gani ana pero lahion dili supreme murag makalibog usahay kay mudawat sila primacy then dili po sila supremacy nga kung sabton mauraman. Makalibog usahay nakadebate kog orthodox. Abot mao ba to? Kung wa ko malimot hingdawat siya sa primacy of St. Peter pero di siya musugot anang supremacy. Kung buot na hunaon, ulo leader mangyapon. Nagutong na taas to among diskusyon. Pero nalipay lang kung ning hingdawat siya, ni-agree siya sa primacy. Sa supremacy lang siya, dili mo sugot. Okay. So, mauna. Kay, ang daghang mga dili katoliko ron, musupak mangyod sila primacy of St. Peter. Supak mangyod sila nga, natural kay kung ang Orthodox mudawat anang supremacy of St. Peter, wala na sila. Illogical na ang ilang pagbiya sa Katoliko kay nganong di naman sila motahod sa See of St. Peter. Nibulag naman sila sa pagdumala sa Santo Papa. Kay para nila ang mga patriarchates kuno nga upat equal man kuno ang authority. Dili na mahitabong equal. Kay bisan gani sa Department of Education, usara man gyud Secretary of Education. Mahimong daghan ang mga subheads, mga regional directors, supervisors, pero ang pinakalabaw, usara yun na.
kanang gitawag og Secretary of Education. Ingon ana pod ang simbahan. Usa raman sa tanang mga apostoles, si Pedro ra may gitugyanan sa keys of the kingdom. So siya ra gyud mo'y representative ni Jesus Christ. So kanang office ni St. Peter mo na importante diha sa pagtulunan mahitungod sa panaghiusa. So wa naman daigong panahon, padayon ta sunod Domingo pohon, no, mga tinahod nga tigpaminaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Tatak RMN